RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Di sa kunsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa pang Laylay. Hain ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Sa ibang buhato na nga mawakin akong kibati karon na, Felipe. Help me calm down. Ha? Ihag. Ha? Ang imong kakus ang makapakalma ning akong kakulbang gibati karon. Gaksa ko, Felipe. Gaksa ko. Hinay ka kayo, lihok. But anyway, nakasabot ko. Miyembro ka sa conservative nga probinsyano. So, ako na ang mikakos nimo. Now, ang buhato ni mo karon, maong pagkugos na ko. Sige na, kugusan ako, Felipe. Ma'am. Dili lang tingali, ma'am. What?
nimo. Pero... Delikadisa lang, ma'am. Di lang tingali ko. Pero ako na mismo ang nagsugo nimo kung gusto ko. Because I am so scared. Kung nahadlo ka, ma'am, dili sa pagbugaw nimo, ha? Pero mas maitingali nga, mupauli ka na lang. What? O pasaylo nga dili ko makatod nimo, ma'am. Kay may gibuhat pa ko. Maikog ko nimo, ma'am, kay hugaw kaayo ko. Gisingot pa kaayo ko. I don't mind. Mas sexy kang tanaon nga white t-shirt ug naligo sa imong singot. Oh. Ma'am. Oh, come on. Don't be such a spoil. May daghan pa kong buhaton, ma'am. Kung dili ka makahimo sa pagkugos nako, kay magibuhat ka pa dan, magpaabot ko nimo dinhi sa daplin, magpalandong ko, o magpaabot ko nga mahuman kas imong buhaton kay may utang ka pabaya nako. Ha? Utang? Yes, may utang ka nako. Utangan kag gakos og kugos nako. Unsa? Ma'am. Why? Pagkapait, gayong pamation ni itong usting oy nga sige na magtagulo sa kasakit yan sa madsa buko-buko. Teng! Teng, usaon ta makapagtabang tingoy? Wa kayo na ko'y katabang, Teng. Ay, gusto na kay kung mo pauli sa mansyon. Pero dili sa mahimo. Kay dili ta ka mahimong biyaan din nga ikaw ra. Tingali unyag, may ipapalit ba agitong nurse ba nga tambal para nimo? Nga, wala dinhi sa ospital. Kisa na malay mo palit, kaya kita naman duha din eh. Walay ka pamilya nimo nga miuno ni Muteng. Nga no ka ting, no? Ambot. Ngay kabuang. Nagamata ka di ay. Naminaw ka din ako. Abi ko magditulog ka. Kaya gaagumod-agumod ka magudya. Nagpiyong rako pero nagmata ko sing wagadungogin ko agay, anak ko. Aw, abi ba na kung magdigapiyong imong mata ato? Oh. Sakit sing. Unya? Kani wag... Unya? Unya sing, usama unya sing, ha? Karon ba gyud? Karon ba? Sakit kayo ron? Ay, kahanggaw ni ma. Unya ba, unsaon ko man nga wala pa man ko ikatabang in taon ni mo. Unsaon man ti kapagtabang? May mo magpagayoon ni Bus Ginoo nga tunga tas kasakit sing. Saran! Uy, mahimo bagudi ay na. Ikaw ba kay yabag yun mo tingoy? Ay pangangin? Yabag yun mo ting. Bisan nagkalisod ka na di ha? Hapit ka na gani ma... O siya hapit ha? Tarong sing ha? Nagtuo kang ikamatay ko ni Samara? Ay wala oy! Ingon di ko! O sa'y hapit na ko ma? Hapit na ka! Makahilak sa kasakit ba? Nya uman, nagabinuang ka lang gihapon diya. Biis ay kang dako. Mangag sa ilong. Ay binto, binuang sing. Pagampo ba? Kanang, pagampo nga, tinuod unta nga, maiban-iba na ning kasakit kung magtunga ta. Usaba ka dating oy? Yara ka. Bisan og ka nang mag-ukbuk ka pa ko sa kagatos nga kandila, Teng. Dili ko na ihatag sa Ginoo nako. Kay para imuha yun na, ay pangangin. Natug ka na lang hinuong kong kalibog, Teng, ning nahitabo ni mo. Ha? Naglibog ka? Nalibog ka nga usa? Naglibog ako. Nga nung nahitabo magkinto ni mo. Anong muramang kag ka ng, murabitog ka ng gihamog, Teng? Salan man, may nasadaan ka? Ha? Nangutaan ako, may nasadaan ka tingali, no? Uy, Teng, ingnon ta ka. Kung may nasadaan ka man ugalin, nga, pangayo og pasaylo, Teng. Ang kuna ang gibuhag mga sala nga nahimo, aron nga magmalinahon ka na. Basin pa di ay. Basin pa di pasayloon kasi imuhang nasadaan. Ha? May nasadaan ka? Nakasiguro kung dilig ako ka na, Teng. Maya, mo tinoon kasing pasayloon ko. Ulag ay, basin pa di ay. Mapasaylo kas nasadaan himo. Basta mangayo ka lang upasaylo sad niya. Gikan gayon sa ibuhag kasing-kaseng.
Da! Yapag dito. Mihila ka bagad. Nga sa ato pagidi ay, may hisadaan ka gidi ay lagi. Hala kung maog ka na, kinsa. Kisay mo na sa danteng. Tugaan ni ko. Isaad kung makalaom ka, teng. Nga, dili ako musulti ni bisan kinsa sa imuhang sala, teng. Isipa nga, usa ko kapare, og nangumpisal ikaw sa imuhang mga sala, diri na ako. Og ako sang barugan ang kanang gitawag, teng, og vow of secrecy. Busa, bisa pagibitay pa ko sa kining kumbinto, teng. Unya, pinatuwad ka pagkabitay, ha? Putanaw ka na, na? Ha? Ituwad ako pagbitay. Bisa pag ituwad ako pagbitay, teng. Dili ko magasaba di bisin kinsa, teng. Si imuhang nahimo nga sala. Busa, sige na, sultihin ako. Kisa imo na sadaan. Tugani ko. Wah! Wara! Sige na, teng. Sige na, teng. Kaya rin lagi na ni Buting. Kaya rin mo buka ang imuhang baba o panugin na. Sige na, teng. Panugin na! Wah! Sama dia, wah. Nakasabot ako si mong gibati, teng. Ingon magyud ni Ana kung magabasol ka. Nakasabot ko. Busa hilak, teng. Taruha imong hilak, teng. Ay no, wah, ana. Hilak yun! Sige, hilak! Wow. Oy, pakapinit paghilak. Mubuha po ni mong hilak, oy. Di ka pa sa iluuna na. Hilak pa! Wah! Wah! Baka na, ting, oy. Aniteng. Human unya si imuhang mga bakho. Kung mahurot na ang imuhang mga luha. Ni ko, teng. Anda ba ko sa pagpamati sa salangin mo na himo. Buhata ka na karon aron muluag ang imuhang dugahan. Wah! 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 Akin, teng. Ay, sa dako ay mo ba, teng. Hinahinay lang sa si mong pagwa, kay mura magkanang, mura kag kabaw nag-unga, teng. Ha? Lain kay paminaon, mura kag kabaw, teng, kadabitang, wah! Mura kag kabaw nag-unga, teng. Wah! Ay, pasila nito. Kaya mo gusto pag yung kamuhilak. Mga usap matang urasa ini kutob, teng. Igna lamang niya ko kunon sa kang urasa muhilom, ha? Kay gila, ay nabay ako. Nga niara ko kanon na isulod sa ibang lawak. Sige kong lantaw ni mo nga gahigda diha nga nagatakilen. Ay, magagawas ang gidunta ta sa sunod adlaw. Pero usaom na to paggawas gisamutan man nimo ang imuhang samad sa buko-buko kay imo makinigikan la. Why? Kaluud dito tawhana. Hala ka diha. Ang habol nimo mara man sa imong gisikmahan oy. Kadahan ba nimo tawhana ka kung gawon ba nimo oy. Padakan man kang sikma diha. Yap. Ya. Oh. Kay bao kang imo pa na ihabol unya imong gisikmahan. Nya, ganun diha ka basigma. Ganun diha ka sikba. Nangulihan ka pa. O karon wa ka na sa butigog. Samtang dako kay kagbaba ka ganinang mahila ka. Huy tigugoy, hapakunta man karon. Kanina rin o kang hinapag na ko. Kisa may mga tigog. Ngagagumang buko-buko. Sige, mo kapag. Sakit mo kayo. Salagot kita! Mula ka ba magsulti? Uy, kanahan mo! Ay, kuya. Sorry, Teng! Mantingali ko ni Mosing. Sorry! Ay, nahinanak na gitingali kitong tawhana kaya kanina pa ning wala na magating-utingog. Dili lamang nako, tandugan. Magawas ako. Magasuroy-suroy una ko din sa ospital kay murag masakit ko gapil madugay na kumpundo din nila. Wa ko ilay mahimog gawas paglantaw, sige na maglantaw ni Usteng. Unya dayon matulaw. Ay, ma-high blood man ko nitog dali. Be, mo hinay ako gawas.
Nya, dili lamang ako magpalayo kay tingali makamata na sa bitong kanahan ako. Makahunoon na sa bunya nigdagan sa gawas. Magawas na ko. Ihinay ko lang ihinay ko lang pagsira kining putan kay basi makamata kitong amaw. Ihinay sira. Salamat. Ay, salamat. Ay, dako-dako na kititaw akong panglantaw. Magadali ko, be. Ay, mugawas ako gikan din sa ospital. Muhanggap ako og kanang labas nga hangin. Og dayon, mabalik ka sa playong ko. Balikon ko itong kanahang dako. Natiguang ni, natalawan naman ninuunog maayo kito sa usting, oy. Gaduda yun lagi ko, nung may nasadaan kitong tawana. Pero, no? Kisa mo yuga? Aw, yuga. Pugon ta pang yuga karahua ka. Pugon ta yuga. Aron nga, mutuga ka sinuod. Hangtod nga musulti ka na kung sinuod kung si Kitsa gibuhang hisadaan. Ha? Uy, tayo sa hala. Hala? Dili ka nga. Hala, Diyos ko. Hala. Gusto ka kitong kalit nga. Katahap na may santop sa kung una-una? Ha? Siya ka? Si Usting ka ang sadaan? Kay galaan, dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuat Marites Parba Albores, upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga